Unang pagbasa gamit ang mga letrang M, letrang S, letrang T, A, letrang E, letrang P, o letrang G. Hay mga bata, ako di ay si letrang G. Ako si letrang G. Ang akong tingog G, G, G. Ang akong tingog G, G, G. Kinsa nagud ko di ato? Letrang G. Ang akong tingog G, G, G. Ayaw ko pagkalimti. Hay mga bata, ako usab si letrang E. Ako si letrang E. Ang akong tingog eh. Ang akong tingog eh. Kinsa nagudgod di ato? Ako si letrang E. Ang akong tingog eh. Ayaw ko pagkalimti. Mga bata, ako usab si letrang P. Ako usab si letrang P. Ang akong tingog P. Ang akong tingog P. Kinsa nagud ko di ato? Ako si letrang P. Ang akong tingog P. Ayaw ko pagkalimti. Kahinumdum pa ba mo kung kinsa ko di ato? Ako si letrang M. Letrang M. Ang akong tingog Letrang M. Ang akong tingog Ako usab si letrang S. Ang akong tingog S. Ako si letrang S. Ang akong tingog S. Ako usab si letrang T. Ang akong tingog T. Ang akong tingog T. Ako si letrang T. Ang akong tingog T. Ako usab si letrang A. Ang akong tingog A. Ang akong tingog A. Ako si letrang A. Ang akong tingog A. Letrang G. Ang akong tingog G, G, G. Letrang A. Ang akong tingog A. G, A. G, A. Ga. Letrang P. Ang akong tingog P. Letrang A. Ang akong tingog A. P. Pa. Letrang G. Ang tingog G. Letrang E. Ang tingog E. G. Ge. Letrang M. Ang tingog Letrang E. Ang tingog E. Me. Letrang S. Ang tingog S. Letrang E. Ang tingog E. Se.
Se. Letrang T, ang tingog. Letrang I, ang tingog. E. T. E. Te. Letrang P, ang tingog. P. Letrang I, ang tingog. E. P. Pe. Ta. Ga. Taga. Ma. Ga. Maga. Ta. Pa. Tapa. Me. Sa. Mesa. Te. Ma. Tema. Ga. Ta. S. Gatas. Ang naay. O hinumdumi na ha ang og naay. Ang mama. Ang mama naay gatas. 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 Hinaot ko nga naamoy nakatunan. Daghang salamat.